Yung buntag sa tanan. So ngayon, araw ng kaarawan ni Papang. So magpunta sa ako doon sa magbayad ko sa kuryente. Unya yung mga kapatid kong dalawang babae nga sayayang at saka si Kiki, sila ang mag-prepare sa ginagmayng handa nila ni Papa. Sila ang naghikay ni Yayang sa nag-spaghetti sila. O gambot mo sa pay ubanda ni nila unya. Sila po. Murag gulay ko anda na siguro. Panluto na namo. Sila po ang magluto sa handa-handa kuno gamay ni Papang mag-ihaw na silag manok. Kay mo bayad ako sa kuryente kay maputlan niya mi. Okay. Guys, pupunta na ako sa Sugbong Kugon. Baktas guys, init pa dyan. May gani ho, nag-init na. Murag malamala na mong yuta. Danlog ini eh. Ulan-ulan. Bayad po ito kurente guys. Kaya putlan po niya ta. Kay unya, birthday man sa kong papa karon. Naapod mi. Katong nangabili na mo sa New Year. Nga wala man to nangaluto. Kay nagdubli-dubli man to kay nasa kamada nga hatag sa gitrabuan ni mamang nya na po yung mga dala sa itong mga sa bata na ako. So amo ang giluto karon, may ilang giluto sa akohang mga manghod to si Yayang o si Kiki dito nanganha man sila diha. Napoy manok dito nga gamay. So, po to, among tabang-tabangan. Unyang gabi panihapon. Ganyan lang guys. Kahit maliit yung ang ating handa, ang importante masaya tayong pamilya na walay mga kapulian. Diba? Okay na kaayo. God bless na natong tanan. Yeah. Init. Naku. Lugay yung sakyanan. Uy, mga sakyanan. Hala. Tapos na akong magbayad sa kuryente. So, pauwi na ako sa Mapua. Pauwi na ako. Galing na ako sa kuryente. Nagbayad ng kuryente. So, punta na ako doon sa nabaktas ako pa doong balay.
Panihapon. Kana. Oo, may mabuti pa.
Ito, tanaw na si Yaya. Laganap sa birthday ni Papa, ngo. Yaya. Happy New Year! Happy New Year, pagka-3 mo man. For today video, guys. Oh, nandito na ang ganap. Oh, si Sakina. Yung mga bata. Aman si Kiki mang. Sa kwarto. Oh, ganap sa birthday ni Papang. Si Papang kay nagkuan mo siyang pare. Bagel. Ang samin daw niya. Di mabayaran namang kalipay. Bala ginagmay nga handa. Pero enjoy kami. Nya ang nabilin. Bihon, napay bihon. Nya spaghetti. O kanon. Kanon na siya. Siya ang nag-sponsor sa amohang tagay sa bar. Si amohang busing. Si Janjan Tisorio. Ano ba ni guys? Taga Bohol ra ba ni Agapi? Santapi. Paway siya sa kadali. Nagaling mga bata. Dalain daw, may daw. Anay gwardiya oh. Okay, hi guys. I'm Papa. Ininit tara oh. Oh. Hawa dabi.